sugdi kunog pangutana ng imong tupad. Ingna naa kay sala wa. Pangutana. I-greet o sa ingna, good morning. Naa kay sala wa. So kitang tanan pulos kita sadaan. Apil na ning nagwali, samot na ring di askilid. Ambot ka tong tuas babaw o sadaan basad na sila. Pero pulos kita sadaan akong tanaw. Mauna ang Ginoo kung muduol da itaniya, dili siya gusto nga magsigita og daig or magpresentar ta sa atong pagkabuutan, sa atong mga nindot nga nabuhat. Di siya ganahan ana. Ang iya dayong ganahan, matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang makalipay sa Ginoo nga kadang magsigitag angkon sa atong sala. Magsigita ba mo bita na inigmisa nato ang una ginatong buhaton moingon dita Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Nagakumpisal ako sa akong mga sala. Unahon gina nato kay mao nay makalipay sa Ginoo. Nindot kayo ni nga maong kinaiya kung dad-on ninyo ngadto sa pamilya, nganha sa katilingban, nganha sa opisina, kanabitang mag-inang kunay tas atong sala kaysa magsigitag tinudluay sa atong mga sala. No? Na ang Parisiyo buutan man ni siya, ampo gud siya kanunay, magpuasa pagyog kaduhas usa ka semana, muhatag pagid siya og 10% sa tanan niyang income. Mas buutan pa ni ninyo? Kamu muhatag mo 10% sa inyong income kada semana. Oy, mga naong ninyo, ambot lang. Pila may 10% sa 1,000? Sa 10,000? Oh. Kinsa ninyo dinhi ang hilig kayo muhog o kolekta tag 1,000? Or tag 100. O kana 10% pa lang na. Oh, ang uban 20 ra gyud kana ra yun. Daginuton ginang pinakadunot ana tagsa ra kay mohog anang. Nya ang inyong income kay moabot man nag labing minus tag 1,000 kada semana. Kuha ginag 100. Ana ibutang dire. Kana kun magbinuotan ta kunuhay pero di malipay ang Ginoo na gisamutan pa gyud sa Parisiyo ing sa di ko pariha ng Cobrador's Boys na nanguana nang maritis na samot na gyud manghimantay ka ba pulos ta makasasala mga igsoon mao na inig-atubang natos Ginoo magpaubos ta unsa may kinaiya sa mapaubsanon magsigig angkon sa iyang sala dili magsigi og justify sa iyang sala kay kita rabano kusog kita manalipod sa atong sala mamakak gyud ta to the max no gay pangutan ako no ang pare dre musta man dia dre atong kolekta dre musta man ay ko sa ilabot ni bitaw na ako magkuang-kuam sa ko dinhi magpa-anist-anist masag ko mo nang ako sang isulti ninyo og pila nay atong kolekta no may sa nang ka-monitor sad mo ba parehas halin nato sa DOPS ana para sa atong project as of yesterday nahalina na ta og uy congratulations di ay nitungtong na ta og 9,040 na ang atong halin. Wow! Dota. Sa ato sang kuan, sa ato sang special slot para karong Biyernes og Sabado nato. Karong semana ganubina naman tas birhen para sa atong pista karong Sabado. Dako-dako na sa taghalin 3,186 slots. Pakpak yapon. 1,814 slots na lang sa MMTL. Oy, paspas gimog palit kay mahurot gani ni karong adlaw wa na gid mo'y mapalit. Di mo kaapil sa kuas birhen. No? O na iguman aning misa palit mo nga tanan haron nga kapalit pa mo. 1,000 na lang god 814 ka buok slots. Amo na ato ginang i-report din i-report gid nato
Nya ini humansad sa atong pista tagaan sa tamog husay pilay atong na dawat nga donasyon, pila pod ang atong na kuan. Pamanday ko kabutang diri kadto bitang second collection ni Father Edgar 178,000 man to ang atong na report no nga nakolekta diri, naasay na puno nga mga 30,000 kapin, so mga 200,000 kapin ang atong madonate ngadto sa parokya ni Father Edgar sa Uling Naga. Pakpak yapon. Naamay ni Dugang pero ang specific nga kuan wa pa ko nalimot kog kuha pero sagdi lang mao na ingon ana ang atong gibuhat. Ang gusto sa Ginoo mga igsuon nga kita magpaubos atubangan niya ug muangkon nga kitang tanan pulos sadaan ug pulos pudta kabus. Mao na diri sa unang pagbasa niingon gyud diri ang Ginoo pinaagi ni Propeta Sirach nga ang Ginoo maminaw gyud ug motubag dayon sa panginahanglan sa mapaubsanon ug sa kabus, sama sa mga byuda, mga ilo, mga dinaog-daog, tubagon ginas Ginoo ug labanan ginas Ginoo. Iya ginang panalipdan. Kita magsigitag hangyo sa Ginoo nga tabangan ta pero mapahitason kay ta ngadto sa uban di siyam tabang nato. Muna sa atong ikaduhang pagbasa o sa atong salmo, tanawa atong salmo ha, sa tuya atong tubag. Nindot kay ito, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Na siya ang atong kuan, atong tubag. So kinahanglan kitang mahimong kabos kay mora na iyang patalinghugan. Nya kining kabos mao ni sila ang mga taong magpaubos kanunay, magsigilan nig sanong, "Oh sir, yes sir, yes ma'am." Nasa noy kabos nga mga buangon pero kasagaran gyud sa iya gyung kinaiya ang dali gyud kayong mo paubos ug modawat bisag unsay mo isulti kana gyung kabos. Tistingi kaning nagwali sugua pagpasilhig ang mga tubig na naglinaw diya sa kuan. Diya bas gawas. Musugot ni dili. At testing yun niya. Hasta ikaw maikog ka musugo, di ba? Ano? Kay medyo arang-arang man. Dako-dako ni kolekta usahay. Pero kanang mga kabos diya, nag-ingon ni mo, silhigin, piligon pa, naginagmaayo dayon. Nasa na yuban, magyaw-yaw sana, hinugos ni pariya. Pero di ginakareklamo. Mao na ang Ginoo ingon ana sana siya, og makabusta sa iyang atubangan, di kita magpagarbo, okay kayo. Malipay gid siya. Pero kasagaran nato no, inigduol nga ni simbahan, di man mosugot, inigsugo os Ginoo, no? Ingnon kas asirit, diri lingkod sir, aray ko diri. Buot ka na ko. Taran taga sa talikon mo debot. Mao man na may uban din nga di gyud mosunod asa palingkoron. No. Mahalingi lang gud in taong asirit, kusog kay nila ka. Adto ta dito ma'am sir, kusog kay sila ko pag uwa naman ilingkod naman dito. Mga buangon mo. Kamong wa mo sunod sa asirit, impiernohono na mo. 14 taon na tong hago dirig hanay sa inyong lingkuranan, di pagyud mo sunod, mga buangon. Maoy magbuot sa ilang kinabuhi. Kana usala na ka ekspresyon nga mosunod tas Ginoo, kabos aron kaluy-an tas Ginoo. Napay daghan nga mga buta nga angay untang buhaton. Kita manggoy kusog ay mo diktar sa Ginoo. Ginoo ayuha in taon ang akong sakit. Ginoo makatrabaho unta kog arang-arang, ma-promote unta ko. Ginoo mabright unta ning bugo kong anak. Ginoo kining akong bana nga portigyud ka palainom, mubiya nang tanis iyang bisyo, mubiya nang tanis iyang kabit. Usba in taon ning libakira kay na kong silingan Ginoo nga di na unta ko sighag libak. Mao man ay ato. Di ba? No. Ina, lingay mo tupad na. Inana ka no? Inana ka. Inana na.
Aon sa maday sakto untang ampo nga mapaubsanon. Ingna Ginoo, makadawat unta ko nga wa ko'y kwarta. Ginoo, makadawat unta ko ani akong bana nga bisyoso kaayo nga di unta ko masuko niya. Ginoo, makadawat unta ko ani kong anak nga porting tapulana, bati pagyugnaong murag liwat nako. Ginoo, makadawat unta ko ani akong silingan nga gasigig libak nako, dili unta ko masuko niya. Kana tanawa, di ba tabangan din kas Ginoo, iguli nimo sa inyo pag abot sa imong bana hubog kayo, igo ra kang maingon, hala akong bana hubog, naluoy sa ko niya Lord, nganong wa naman ko masuko. Iyong Ginoo, awa na, nipikto ng imong pagampo. Di ba? Tanaw kas imong anak, sigig duwa sa computer niya, perti na sa yun din taong kuana ba, adikas computer nya imurang tagaag pagkaon nya imurang ingnon nya musta man ka dong malibong ka ano wa naman ko magyaw-yaw sa kong anak yung Ginoo gitagaan nati ka grasya naagi ang kabit sa imong bana igor sa kaningon day asa man ka sa ato ko unahan mubo kay short ba halangan wa man ko masuko ato Lord sa niipikto na ang imong pagampo kay gitubag tika kay nagampo kang mapaubsanon. Mauna si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, wa siya magampo nga buhian siya gikas bilangguan, wa siya magampo nga di siya patyon, nagampo siya nga makasabot siya nganong gipriso siya sa iyang pagsangyaw sa maing balita ug nganong putlan siya sa liog nga unta nagbinuutan man siya og nakasabot siya, naghimo siyag suwat ngadto ni Timoteo, karon moabot na ang akong kadaugan. Madawat na nako ang ganti nga langit nun nga dili malaya. Nga naman, padong na kong mubiya ni ining kinabuhia. Kay putlan na naman siya sa liog. Gischedule naman. Nganong na-schedulean man siya ato? Kay way milaban kaniya. Miatubang siya sa korte, way abogadong nitabang niya, gibiyaan siya sa tanan, apan nitabang niya ang Ginoo. Giunsay siya pagtabang sa Ginoo, wa siya padaugas kaso, na konbikto siya sa korte nga iyang giadtuan, pero gitabangan siya sa Ginoo nga malipayon siyang mudawat sa sentensya sa kalibutan nga mao ang kamatayon. Nduta no? Katapusang lingi sa imong tupad, yung naganahan ka maliwat ni San Pablo. Mao na ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan diha sa Santos nga Rosario, makita nato nga wa gid siya pagmahay sa Ginoo sa tanang kasakit nga naabot siyang kinabuhi, mo nang nakaabot gid siya didto sa misteryo sa himaya. Misteryo sa himaya naabot gid niya. Kaya nga naman wa may reklamo. Kita mga reklamador man, kakita la sa amin nga ang iyang kilay nipis, kis-kis dayon, badlis dayon. Wa gani ka pasalamat, Lord, salamat gani ako'y kilay. Makadawat unta ko nga nipis ug katag ang akong kilay. Kana, ikakita siyang buhok nga bati na ala color dayon, ribbon dayon. Di gyud kay ingon Ginoo, salamat nga na ako'y buhok. Makadawat unta ko ani akong buhok nga wa gyud ayo tan-awon. Ngana? Sigon sa standard sa kalibutan. Anagon, ni kakita siyang ilong nga piyang ahla, idat yun sa ilong. Huwag ka pasalamat nga napakoy ilong nga akong gigamit paghangos kada adlaw. Ana, hasta pagani lamok ako pang mahanggap sa kong ilong. Ana. Ang gitanaw, ang purma ragis ilong, ang function sa ilong, huwag yun ka pasalamat nga makaginhawa pa siya. Way batasan. Di ba? Ano? Ginoo, salamat nga naa pa ko'y kwarta, ipalit ko nigslat, liguna og dasiga ko nga dita ko magsigig kuan, ingon nga unya na lang karon dayon ko mo palit. Ana? Nga ipalit nimo makaingon dayon ka, hala no nganong nipalit man ko nga ipapalit man tatog bugas. Gilig-on ako sa Ginoo. Ato sa inyo, magsige na lang kag hingoy-ab, wa na kay bugas. Ginoo, ligo na taon ko nga malipay lang yapon ko. Nawa, di ba? Malipay ka, inighanap na sa imong pananaw kay wa na jud kay bugas, wa kay kaon, malipay jud ka nga nihanap ang imong pananaw apan nisiga o malipayon ang mata sa pari nga namaligyag slat. Oh.
Salamat Ginoo nga nakahatag og kalipay anang among pare nga wa gyud hunong pamaligya anang iyang slat. O sunod panahon imo nang nahinom, imo nang nakita nga nibarog na ang nindot kaayong structure diri simbahan ug daghan ang nagpasalamat kay magamit na sa tanan. Moingon din ka, Lord, nakaapil gyud ko ana yung Ginoo bitaw, pero karon ni anak ka sa langit kay patay naman ka. Namatay kas kagutom sa sige nimong palit og slat, pero tuwa kas langit sama ka ni San Pablo nga nagpaaga sa iyang dugo, namatay apan nabuhi didto sa langit. Di ba? Okay. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na kapila na ka nakapalit og slat. Pangutan ingon gani kadaghan na. Ing na congratulations, pwede na ka mamatay. Oh, di ba? Sige, manindog na ta.